Nindot ni isprihan diri siya, isprihan. Grabe ka ba dito ko? Palagi mo. Hoy, tay! Gati ka ba? Gainan! Hoy! Oy, unsa ka? Sus ka, kalamian na gila. Walo po ng uni mo ng sinilas, oy! Nga naman imo magibalit dito ang bataw sa yuta! No, nabuwang oh. Gibalhin ba din ako, wa man. Ay, kung ilada ha kay gitara bedwa na kabalon ng bato. Kalamian nimo walo po aning puan aning sinanggot, oy! Buing ka naman siguro nga. Igor raman to na ako gitindog kay natumba. Maigi ka mo acting ba? Maigi ka mister ba? Kalami nimo. Ing ako gati ka ha. Tumba dito nga imo manging nabalinag isa ka pa. Patasan di day na niya gyud, nga na gyud ka gyud. Nya usa pa. Anong masuko man ka? Ay, malamang di ko masuko nga. Una-una ha. Isa ka dupa, klaro kay isa ka dupa imong gikuha dito ha. Matam na tog duha ka bug tungdan. Ang maayo anay gyud. Moadto tag barangay, magpirma ta dito anay atong kasabutan anay yuta ug nay mo lapas. Putyon og tudok. Grabe na yung pagara nimo ha. At tag barangay karon para way masamok. Ay, kapatid ka mangguro. Agay, anong manghambak man ka? Nakalimot na ka. Piniyalan ra ta diri do. Hoy, silgando ra ta, silgando niya. Suko-suko pa ka. Unsa man taon, uy. Nauna. Pila na sa ato ato. Tulo na ta ka buwan, wala gyud limit-limit. Nya masuko pa gid ka dira. Ang ayon ta masuko si boss kay na. Pag ato biyan ako dito sa ilahang balay, hapit ko di ka uli kay di na ko puliyon kay wala kita limit-limit. Ay, nakalimot man di ko ba yun? Ako ang magutong district mo doon. Pantay nakakupa na mo katong nagisiman nagsakasakubay nyo. Wa ra mo karimit sa atong tag-iya. Ako gali no ay sig ba na. Ay sig ba na pa na dira ba kay makitan tas musik na wa diri ka ba malibang. Gali ba'y makilan, hinay ra kay atong tingog no? Ay kato ba'y kinilapas mo tog isa ka daw pa? At dungagin nila dito kay lubas man to. Balag maglapas-lapas niya atong yuta. Total, di tag-iya di kalimot man di ko day no. Kung nga, sige ra Marto bay, ay lagsapa sa itong tag-iya nga wa tirip-tirimit. Ikaw ni bahala, mananis ako. Pahungas tao eh. Suko-suko pa. Mini-mini gyud agway.